Hi guys! Welcome back to Mommy's Vlog. So for today's video, maligo ta sa kanal. Lain na, murag yapo na kanal katilang giliguan. So guys, adto na ta guys. Mao ni among giagian guys. Mga laba may happy guys. Nakoy gilabhan kay akong kuan. Nungdan ako. Una ka. So pado hapit na may maabot guys. Bisay pado hapit. Padong namin maligo guys. Ang labag apel si Daphne. Ilang tao dito sa Pikas. Kira na oy. Daghang kay mga mais diri guys. Mga kasagingan. Corn or sa Tagalog, ito Tagalog. Daghan kay mais guys. Dati. So guys, kaano siya cover eh? Nakapagpapit niya po. Walay bunga. Ganyan kaayo. May saging guys. Kakao. Ilaga. Hapit na dyan may maabot guys. Di may nalikulang. Saan na mi? Gadyang. Medya. Dahon. Wala bulak sa biga. Bulak ito sa biga. Na si Matiyog. Sabat ang Matiyog yun.
kuan maligo. Nga dagay dari. Maglakara, Meng! So, malamig kaligo, guys. Imuha niya. Ito man sila mag-video. So, malamig o kaligo sa si Nangis.